Patay gilayon ang kanhing executive assistant ni kanhing Basilan Gobernador Wahab Akbar sa dihang gipusil kini niadtong Sabado Pebrero 25, 2023 didto sa Canilar Moret bandang alas 6:02 ang takna sa gabi didto sa Zamboanga City. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Parok Taguri Majiron samtang ang iyang unom ka mga kauban wala hilabti sa nakamotorsiklo nga suspetsado. Sa investigasyon sa kapulisan, gimaneho ni Majiron ang usa ka Hilux pick-up sa dihang usa ka lalaki nga sakay sa Suzuki Raider ang mitapad sa iyang sakyanan ug mipusil kaniya. Hinungdan nga nabangga ang iyang pick-up sa pader sa usa ka tindahan. Si Majiron nga 50 anyos ang panuigon, nagsilbing executive assistant ni kanhing Gobernador Wahab Akbar nga karon usa na ka negosyante. Sumala sa kapulisan, gikan ang biktima sa usa ka hotel sa Gobernador Camins Avenue kay mitambong og kasal. Ang biktima nakaagom og daghang samad nga pinusilan sa nagkadaiyang parte sa iyang lawas, hinungdan sa iyang kamatayon. Gisulayan pa kini og dala sa balay tambalanan apan sa may alas 6:38 sa gabi gideklara kini nga dead on arrival sa attending physician. Ang suspitsado ming eskapo sa direksyon padulong sa San Jose Road samtang 7 ka mga basiyo sa kalibre 45 ang narecover sa crime scene og giimbestigahan pa ang motibo sa maong pagpamusil. Bueno, yan gayon, el police no tan, siyempre, talihatan, monitor kanila, closely monitoring kanila, masking naman sila de hacking, because alto opisyalis na sila, and we observe it, sinata sucede, talihatan police to closely monitor kanila. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline, Philippines. Stay safe,